So, unsa man ini pangitabo makagabi inyo pagkakita? Inanin ni siya manggod sir o kanaang nanawag akong bana sa kuang kanaang luoy kuno kayo ang bata nga naa sa libon daw kuno katulugon. So mauto nga niingon siya sa kuang kanaang tagaan na mo 1.5 ang si Marites kay ipahatod na mo sa katong CJ katong bata diri karon. CJ pahatod na mo siya sa kanaang Danau kay naman siya anak sa Danau. Ya muto nga kay lagi nagkasinabot man mi sa kumbana nga tagaan lang namo sa kuan 1.5 kay aron nga mapahimutang na siya baw niya malayo na siya dinha. Ya karon kay sige kung gapaging niya kay di man to kabalo mo text dili kabalo mo basa ba. Ya ang akong kuan niya kanang mag voice over ko ako i-send niya. O niya kana ang tingala ko kay daghan naman kayo ko kanang kuan mga voice nga gipang consent sa iya wala magitubag niya. Kabisado na ba yan ako na siya sir kay dili na siya magbuhi kung dili mag cellphone. Niya kadto nga panahon natingala gid kay ko kay daghan na kayo ko mga tawag sa iya dili na man gid siya mutubag. Niya kana ang iya pong uyab ako nagikuanan nga kana ang patawagan siya o nagkaistorya ba sila kung ibang tana niya. Muto sige nagtawag dili daw mo tubag. Dili daw mo tubag niya. Kung baan naman jud ko kay nganong dili man mo tubag nga kana ang kuan baya kana ang magsige biya gina siya cellphone niya. Gisalaba pa gani nako to ilhang tent o kana ang kahoy kay aron lagi maka kuan sila ba maka mata sila nga kana ang nanangpit ko nila. Ya. Karon sir kay wala namang gyud na replace ako ang mga kuan siya voice over nga gipadala sa iya. Mo to nga gipukaw na ako ni siya. Akong gipukaw nga kay nag-vlog man lagi ko sir ni. So bisan unsa nga kuan ako ga-video ko. So kadto nga video wala ko naghuna-una og unsa. Ang ako ang buti pasabot nadto nga kanang mag-video ko nga naa sila nagpuyo din kay sa pamasin nga naay makatabang sa ilang sitwasyon ba nga luoy kay sila nga naa sila sa libon na tulog. So motoy purpose nako nga mag-video ko aron ikapakita nga makaluluoy ang duha ka bata kay walay pamilya or kanang wala ning kuan sa ilahan nagpasaka nila. So natingala na lang ko sir kay pag-abot na mo dito kay kini magid akong kauban sige kog hiyong sa trapal sige kog syagit ko nga test niya so sige na kung panangpit niya wala man ginitubag ginitubag sir niya mutuwa naman ginitubag ako siyang gignay ko jit puksa ragud ang kana ang katong ilang tabil nga trapal niya wala man pud siya mo pukas di ay amot nga no nahadlok siya siguro niya muto nga ako niya abre sa trapal niya pag abre na ako sa trapal akong gignan ko nga nganong nagtuwad man ni sila di ngano maning nagkulog maning bata sa likod sa iyang mama ni anak ko. Ako siyang gignan nga tanawa kay aron nga makita nato na unsa na sila niya. Karon kay di man siya muhawid unya di man siya kumuhawid kay murag na ni action ko kadlok ba kay dugay gud sila puyo og balay so kabisado na nako sila. Ya kadto nga panahon murag na lagi something nga dili na gid kuan ba so mo nanawag ko sa silingan iko nga day kana ang day tabangi ra gud lantaw ani day kung okay pa ba na sila og kuan murag murag na nagid ko kuan ba nya mo to nga giadtuan siyang manghod pag adto siyang manghod gihikap wala naman wala na mo to gikuha na nilang bata ora po nya kining maong kining maong biktima ma'am sa may dapat siya gisulti ni ara ninyo so wa pa siya na ay daghan sir kay siyempre mag-vlog man ko no everyday man gid ko na i-post nya kana ang murag siya kanang kuan sila ba nga murag joke ra namo nga muana siya nako nga kuan kuno kana ang kung ako daw siyang papahawaon sa balay magpakamatay daw siya ana unya diri sa iyahang kini anang gabi nga pa nahitabo niingon siya ani nga kana ang wala naman daw siya kakapuy-an magpakamatay kuno siya di giingnan ani nga kana kung magpakamatay ka ikaw lang ayaw iunong ang bata yun siya nga ngano gutong ibilin man nako ninyo nga kabalo man ko nga impapa violente walay ugma gihapon sinday may pa daw iunong niya pero wala ra mi nagmain nga unsa lugar na nga kuan sir kay simpre joke pareha ba mi duha nga ukray kay mo ba wala ra gid mo nagikuan niya anang kuan natingala man ko kay man siya panihapon ya
niingon man siya sa ko ang kanaang huot kuno iyang dughan. Niin sa nga lami man iinom o kanang kuan lagi daw kulapo. Sa lami man iinom o kulapo kay huot kuno iyang dughan iko nga kanang mo lagi nangin kong giyahak na kulapo nga kanang pait di ko kakaya so iko mag-red horse na ta. So alas 5 sa hapon nag-inom mig red horse. Isa ra ka botelya kaming tulo. Unya maura to. Wala namang giblas ko na mo kita niya gyud. Maura to ipangitabo nga nakita namo siya nga buhi kadtong orasa pero 4 times 4 days na siya nga nagsigi og kanang ingon nga magpakamatay siya. Naamo gani ko mga video ana sir nga gipang-post na ako sa kong account. Niya kana ang mo sige sa ingon nga bisan dili man na siya hilig bay og video sir pero moingon na siya nga mag-vlog tati. Siya mag-vlog tati kana mag-vlog tati og kana ang gikan sa pagtabang ni Monaco hangtod karon kanang amo daw kuno istorya ba niya murag na lagi something sa iya pero wala mi nagkuan nga buhaton na niya niya mo natingala na lang mi nga iya gid ang gibuhat sa inyong pagkakita atong mao nga patay lawas na mo bumoy na kitaan pod nga kanang basag iyan ingnanan nga tubig o pagkaon ba nga adunay ko pwede ba ninyo kuan magdudahan ba nga ay siguro gibutang ito o unsa ba ay nga naman ba ay dili sad ko kaduda sir kay kana ang wala man sad mi nakita nga kaduda-duda dito god o wala man kay simpre alas sa iyang tubigan di katuyang tubigan sir katong green nga dako iya gito katong tubigan nga naihawiranan nga murag pangbibi nga naiguntanan sa bata to niya kana ang naay baso dito nga kanang grapon nga motoy gigamit namo pag inom namo og red horse sa hapon iyang gipabilin dito kay moy gamit-gamito nila og inom og tubig so mao to ginaa dito balunan nga naikanon og balunan nga naisda nga inunon nga balon niya mao rin na dito so wala man sad ko nakita nga kaduda-duda sir kay wala man sa ko nakita gid nga magkaduda ko nga kuan wala gyud kanang masigsit kanang mga kuan lang kanang chlorine makaha o mga ingana ba nga kuan dili sir kay di pagkahitabo man di ba pagkahitabo ko yan ako di ba gikuha man ang bata gikuha man sa iyang magulang gidala dito sa kuan kay wa naman kung balik dito so ang magulang na manghud ani mo nakuha na sa bata no nya kuan wala naman ko nakadto dito kay gidala naman ginamo ang bata sa kanang hospital kuyog sa mga kuan kato ang pulis so wala na ko kakita kung unsay na dito sa iyang kuan sa iyang area ba wala na ko hangtod karon wala pa ko kaadto sa nahimutangan niya sa iyang gikamatyan nga lugar wa pa gid ko kakita o nga amo tong susihon kung unsay mga naa dito kay kana ang iyang mga gamit naaman dito so among tanawon kung unsay mga naa dito basta kay sukad sa pagkahitabo gabi wala pa ko nakaadto sa area nga iyang namatyan o wala pa gyud kay naghapon man ni police station kay interview lagi o una nga wala ko'y magtubag gid ana sir wala gid ko'y gidudahan ko ano man ni siya nga nagpuyo man siya tutulda ni ma'am kay nagpuyo na siya tulda sir kay di ba dito na sila sa balay kami nagpadakuan ng bata magsige magpanghasi ang iyahang bana magsige pangisog mamato niya ning palit naman ang mga igsuon mga igagaw iyaan sa kanaang laki katuyang kaipon nga kuan kanaang papahawaon kuno namo sa balay kay kang dili lagi daw kuno namo papahawaon sa balay dili daw magmalinawon among pagpuyo kay sige daw mihasiun sa iyang katong iyang ex kay kanaang magrigor gyud kuno ang utok kay nag-apil-apil man daw kuno is away man nagtiayon nga ngano kunong among gipapuyo sa balay ang kadtuang iyahang katong si Marites katong namatay ug ngano kunong gi ampon-ampon namo ang anak adtong kuan lagi so murag nasuko sila namo sir nga among gipapuyo sa balay ang mag-ina so mo tong gusto nila nga kanaang papahawaon niya napagani ikagaw sa laki nga niingon nga panglayas mong tanan din ha kay kana ang kamoy nagdala og gubot din ha kana ang layas diri sa kanaang kanang balod Marites og ayaw na pakita hangtod sa hangtod o igagaw na sa kanang lalaki murag kuan ba daghan man sila gipang
basta daghan sila mga gipanguan ba nga kanang murag mga sakit bitaw nga istorya nga maoy dahilan nga magsigig ingon si Marites nga maghikog na lang siya. Di wala sad mi nakahuna-una gani sir nga kanaang inadto yang buhaton kay katong ika-last nga gabi nga banding namo ang iyang sigisulti nga maghikog daw siya hikta ni iyang liog og pisi sa duyan to Gino, pisi sa duyan. So mo nang wa mi nagdahom nga ngano man nga abi na mo kanang joke lang ba. So wala gyud na sunod sa putok nga buhaton niya kay malipayon kay mi sir mga video namo malipayon kay mi kanang nag-inom mi malipayon pa kay mi anang niaging gabi malipayon kay mi straight upat nga gabi nga perti namo ka malipayon kayo. Wala gyud ko magdahom nga buhaton to niya sir. Wala gyud. Bisag unsa ako nakaguna-una wala gyud nasulod ko nga buhaton to niya. Anong wala man ni siya ni uli sa ilaha dito sa Mindanao? Wala kuno siya kadangpan. Oh, wala siya kadangpan niya. Mutong pagpalayas na mo siya sa balay lagi kay sige naman may hasian nga apil-apil naman gini ka ang mga kuan kana ang kaliwat sa laki. Muto nga nagka-desisyon siya nga kung pahawaon lagi ko na mo siya sa balay magbarong-barong na siya dito sa katong kasagbutan mo to nagbarong-barong sila dito adto sila na nagkuan ikaduhang gabi na unta to nila dito katong kahitabo na oh ya mo lagi unta ganinang buntag amo lagi unta sa ipahatod sa Minglanilla ya motong gi adtuan lagi namo nga nasakpan na namo siya nga nagtuwad na dito oh mo ra gito sir ang amo ang kuan ika sulti kay wa man sad gyud ko laing makuanan nga wala man sad mo ra gito sir. Masulti man ninyo ma'am nga problemado ba gyud Sobra ka problemado. Umuingon ka kuan polluted mind sir. Makaingon na siguro ko nga nilapas na gyud. Sobra na gyud. Kay kanaang simpre best friend mi. Pila ka tuig mi naging best friend. Wala ko laing naging best friend din na god sira. Hindi lang basta best friend akong treat siya kay nanagod siya sa mo ang balay nagpuyo. Oh, nya. Kuan murag usag-usa sa mga open na mi. Oh. Nya. Moingon gyud ko nga, grabe. Grabe gyud ka problemado. Okay. Makita man ginanako niya nga problemado kay siya. Nya, kanang maingon siya magpakamatay na siya. Murag mapil man ginako bisan og kanang nagkatawa-katawa ra siya mapil man ginako nga kanang murag kanang goal kay siya ba. Oh. Nagigihugutan. Ha? Nagigihugutan. Oo, sir. Oo. Kung kanang nahitabo sa iya karon sir, grabe na oy, grabe ang dahilan anak kung anong nabuhat na niya kay tanan paglait sa iya pagsaway sa mga kadugo sa laki. Nabati na niya tanan. Munang murag ni awas na siguro na si sir ba. Kay bisag unsa na ba pangalan sa iya sa side sa laki, naglaban-laban. Ya, unsa may masulti nimo ni Marites ma'am, gabi na sa iyang anak na karon taon. Wala na gani ni kalibutan. Unsa man yung mga masulti para nila? Ako lang yung masulti sa iyahan no, kung gatan-aw man gid galing sa ako karon. Ay pasayloon ko niya nga kanang gipahawa nako sila sa balay. Mangayo kong pasaylo niya nga kanaang nagpadala ko sa kong kahadlok nga naminaw ko sa mga istorya ako sang gipapahawa sa balay. Sas nalanggid sad ko isa nga kay istorya siya nga nganong gidamay man niya ang bata. Nga kung nagbuhat unta siya at walang lang niya gidamay ang bata kay taas pa kay gugma ang bata sir, yang gidamay munang bisan patay na siya sir. Dako ko pagmahay nga ngano giapil niya ang bata. Murag sakit kayo sa kuha nga ang bata iyang gidamay kay siyempre kami na ba nagpadako ato sir so anak na gid akong tratar atong bataa nang kung naminaw kung naglantaw magaling siya sa kuha kung hinaot na lang ko nga magmalinawon siya siyang panaw kay tinuyuan gid ko niya ang pagkahitabo niya wala man siya nasakit or wala man sad siya ingon nga gipatay kay wala may nakita nga makaingon ta nga gipatay siya so ang ako na lang maingon nga dakong sala man gid ang iyang gibuhat manghinaot na lang ko nga kanaang magmalinawon siya nga mapadayon sa iyang panaw. Mura gid akong kasulti sa iya og